Rainy morning dahil rainy morning kay kusog kay ulan diri sa among ano. Kusog kayong ulan diri sa amua, hastang kusuga. No? Kuting kusuga gid ang among ulan diri sa amua. No, live na punta karon no, update sa atong 2 PM. Atang na punta kumbi no? Base kumbi, special kumbi, regalo, pabonus og extra hot og na mohatag og pa-maintain. So, welcome back sa atong YouTube channel. Sa bago pa diya sa atong YouTube channel no, palihog lang ko subscribe sa atong YouTube channel o click sa notification bell aron updated ka sa atong next live, every live, no? So, magsugod na ka? So, ganahan og pitik, palihog lang ko, comment diha. Like sa atong live, paki-like sa atong live, no? Palihog lang kog like sa atong live. So, magsugod na ta. Diri tao na sa atong extra hot. Murag kusog kaayo karon ang 6 og 3. Kusog kami karon. No? Ta. Kusog kami ron. 6 og 3. Kusog kayo ni nga kumbi. Hoy, nahanap. Kusog kayo ni nga kumbi no? Aw nga numero kani. So, una ta sa extra hot. Dili nga hot kumbi. Hot kumbi. Hot kumbi. Ato. So, ang last to ani kanang mili og last to diha 31 ang last to ani 31 ang last to at kumbi na to no 031 831 og 931 no una ang hot number na to karong adlaw no hot number na to karong adlaw mao na 031 831 og 931 hot na to na nga kumbi karong adlaw sa Pizza 3 yo yo so muna hot na tong kumbi no dirita sa atong special kumbi. Special kumbi. Special kumbi. Good morning, sir. Pasakay ta sa 3 ug 6. Special kumbi. Bilisan mo. Sige, halika. Sir, humingi ako ng permiso. Naisip ko kasi isama rito ang dalawang anak ko para manood ng drill. Special kumbi, no? So, ang special kumbi na to, ang last to ani, Tingnan niyo yan, mga anak. Yan talaga ang dahilan kung bakit 93 pangalan ng pamilya natin. Ano pa? Sige. 93 ang last to ana sa hilig ug last to diha Nakikita mo yan? 93. Oops. 93 ang last to ana ug ang kumbi iyara 793 893 og 193
target rumble lang gyapon no. Target rumble lang gyapon. Target rumble, isure og rumble aron way bagalbol. Pili ra ninyo atong kumbiron ha. Kay ubay-ubay atong kumbiron. No? Special kumbi last 2 na to 93. Ang kumbi mauna na diha ang tulo. Pili lang ninyo. Pili lang ninyo no. Oops, natamba na atong record. Pili lang ninyo atong kumbi. Target rumble lang gyapon, target rumble, isure og rumble para wa tay bagulbol no. No? O direta sa atong bis to kumbi. Bis to kumbi. Bis to kumbi. Nagdagan-dagan atong live atong kumbi ron kay dua atong pasakay 6 ug 3. So dirita sa atong bis kumbi. To kumbi. Dua ka kumbi ra ni bis na to, bis. No? Ang mga pantalong ay basa ng ihi, dapat isinasapay agad sa labas ng bahay pagkatapos tumalabha para hindi bumaho. Sige, isapay mo na yan. At kailangan ko pa Bis kumbi na to. Unang kumbi 3 5 7 muna ang last to. Ang isa ka kumbi 3 6 7 muna ang last to. So sa hilig og last to, mao na atong last to ron. So paki-screenshot lang, screenshot target rumble lang gyapon na. Sure lang gyud og rumble para wa tay bagulbol no. So welcome sa atong viewers diya. Mga viewers na to diya. Palihog lang og like, comment, share sa atong live ron. Ug i-subscribe sa atong i-subscribe ng atong YouTube channel sa bago pa diya naglantaw sa atong YouTube channel no. So mao na atong best kumbi. So target rumble lang no, target rumble lang gihapon. Target rumble lang gihapon na siya. No, muhatag og regalo. Regalo para pamasko puhon Biskay Lawas. Kaya sino lang ako umaasa? Pero ayoko pumasok sa Navy. Ang isang lalaki dapat nasa military. Ang buong pamilya natin, pumasok doon. Ang kuya mo, gusto niya. Sabi niya Direta sa atong regalo. Usapan to ng mga tunay na lalaki. Regalo na to. Kung usapang lalaki, Ang last to pinasado dyan. 57 ang last to na to no. Duha ra ni kakumbi. Bibigyan kita ng oras. Ang Pero atong 20 segundo lang. Bilang! pabonus apa regalo. Duha ka kumbira atong regalo. 57 no. Kasi ano? So Excuse me po. ano ni atong kumbi. Target rumble lang gyapon no. Target rumble lang gyapon. 574 og Naku mo kaya yatang malaki sa sukaan. Ipahanapin na lang natin. target rumble lang gyapon no. I-share yung lugyog rumble na. I-share og rumble para tayo bagulbol no. Share og rumble Kasi no. Pabonus na, pabonus. Pabonus pa regalo. Regalo. Matag putag pabonus na to. Naputay pabonus. Mana screenshot? Screenshot. Tag kong pabonus. Hindi ko kayo tinawag, kaya umalis na kayo. Hindi ba kayo umalis? Babaril kayo siling sa dibdib ninyo. Babaril ang sisimula natin. Kung ano pa sa tayo? Pabonus ta. Imposible to! Wala ka? Magandang umaga sa inyo. Bonus. Sir! Sa araw na to, babaguhin natin ang pagsasabi Last to sa pabonus. ninyo.
Sa practice na to, inaatasan ko kayo na alamin at gawin ito 65. gamit ang inyong lakas. No? Handa! Handa! Kwaon taning duha. Tigas! Pahinga! Ganito. Meron sana akong pabor na hihingin. No? Ara, Kasi atong yung pa isang anak na lalaki, bonus. medyo naguguluhan. Baka pwede yung isama sa drill 3, para lumabas ang 6, pagkalalaki. 5, Sige og po, sir. 7, 6, 5. No? Target rumble lang gyapon, target rumble lang gyapon. I-sure lang jud niyo rumble, no? Sure lang og rumbles. Muna atong pabonus karong adlaw. Pabonus na ni Boss LAL Vlog. No? Pabonus na ni Master. Present po ako. Og matag ko pamintin. Pamintin na to upat ka kumbi. Pamintin. Hatag-tag pamintin. Ay mo karong ka no? Atong gihatag nako gahapon para alas 5. Wala kayong disiplina. All of you! Down! Pamintin upat ka kumbi. No? Katong na Punta ka sa inyo, itong kumbi nga 098 o 798 ay yung kumpiyansa to basi mo gawas to karong alas 2. Talaga po bang anak niya? O dita sa atong pamintin. Pwedeng tanggapin. Pamintin Bakit naman? Malamang po kasi 1, wala sa focus sa mga 3, kasama niya sa pero two. ano kasi umaasa akong bibigyan siya ng 3 araw para mag-training. sa atong utron kaya ron Para sa siya akin, mas magandang nasa bahay na lang po siya. Bago ba mawasak ang karangalan ko. 1, 3, 2 target rumble lang gihapon 1, 2, 2 target rumble lang gihapon no maintain ni pa-maintain 6, 3, 6 target rumble lang gihapon 6, 3, 0 target rumble lang gihapon ug ang last 1, 6 Bantay Bata target rumble lang gihapon no target rumble lang gihapon no so muna atong numero karon Pizza Hut, November 3 muna atong kumbi karong adlaw no so nagpasakay taog 6 ug 3 pasakay ta karong adlaw 6 ug 3 kay murag kusog-kusog na rong adlaw so mao ra to guys sa bago pa din sa atong YouTube channel no palihog lang og subscribe sa atong YouTube channel og i-click ang notification bell aron updated ka sa atong next live og palihog lang ko like, comment og share sa atong live karon no like, comment og share. Wala ka na magagawa kung bakla talaga siya. Intindihin Daghang salamat sa inyo og God bless good luck sa atong kumbi karon no og Kung gano'n, bigyan mo ko ng... rainy morning sa inyong tanan. Makakaya mo pa. Bye. Ganyan. Tik, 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 tik. Ay! Ay! Tumayo ka na kagad dyan at umalis ka na. Ayoko na may saray na rito sa bahay. Tik, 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 tut, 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 tut. Grabe ang sulit naman ng papa mo. Kasi sa tingin ko kailangan pa daw umalis. Mami, paalam po. Papa, halis na po ako. Hindi mo ko papa. Wala po akong ginagawang masama. Bakit kaya nagagalit siya sa akin? May sinasabi ka ba, Tarat? Mag-iingat ka sa akin ha. Pag naka-check mo, sisipahin kita.